Naisyuhan na og shokus order sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11 ang bus operator sa Davao Metro Shuttle Corporation human masunog ang ilang usa ka unit sa bus ngadtong June 29 ning tuiga sa National Highway sa Mawab, Davao de Oro. Matod sa LTFRB, ipaesplika sa kumpanya sa bus kung unsang nahitabo ngadtong higayuna. Now, based sa municipal police station of Mawab, the cause of the fire was nag-start sa smoke underneath the bus. Now, wala pa ma-determine kung it may sa wiring ba or sa engine. Ongoing gyapon ang investigation as of the moment. Sa 62 ka pasahero ang sakay sa bus ngadtong tungura, apil na ang driver konduktor. Sumala sa LTFRB 11, adunay 9 ka pasahero sa bus ang mereklamo silang opisina human sa insidente. Gihatagan og financial assistance ang mga complainant. Kapin 79,000 pesos tanan nga assistance ang gihatag sa kumpanya sa bus ilaha. Unsa ninyo ang mga complaints? One is katong mga personal belongings nga nasunog, and the other mga complaints is katong mga assistance needed for the kanang naka-cause of trauma o mental health nila. So, kaning 9 na verified complaints nga na-receive sa company kay nahatagan po og assistance tanan sila. Aron dili na mahitabo ang susamang insidente, giawhag sa LTFRB 11 ang mga kumpanya sa bus nga susihon gyud pag-ayo ang ilang mga unit ay mo biyahe. Because of this, there is directive to the bus companies to strengthen our inspection gyud sa mga kaning mga bus units nato to ensure nga dapat complete sila with the fire extinguishers and glass breakers no in case na ay mga incidents nga mag-happen ani. Required gyud na sila. Susihon sab sa LTFRB 11 ang mga unit sa bus aron masiguro ang roadworthiness niini. We have to ensure that these units are roadworthy and compliant with all the standard requirements at mga bus units to prevent these mga incidents na mahitabo. Pirmi ang pahimangno sa LTFRB sa mga operator o driver nga mosunod gyud sa mga regulasyon aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero. Abli ang opisina sa LTFRB 11 sa pagdawat og reklamo gikan sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.